Tag 25 ka kilong bugas humay madawat sa mga tagalungsod sa Minglanilla bisan pa man ug ipaubos na sila sa General Community Quarantine. Si Lian Singkulan sa report. Gipahibaw ni Mayor Ilanito Peña nga laing ayuda ang ihatag na usab alang sa mga residente sa lungsod sa Minglanilla. Apan itandi kaniadto nga tag sa kasakong bugas nga tag 50 kilos, karon tag 25 kilos ang ilang ihatag. Kini na ang ikaupat nga wave sa bugas nga ihatag sa mga lupyo sa maong lungsod. Hinuon gidugang sa mayor nga gawa sa 25 kilo nga bugas, may dugang na kining dilata ug mga vitamins. Together sa Vice Mayor, sa Guniang Bayan, nakasabot na gyud nga muhatag may bugas o kuan mga linata plus vitamins. O tanan, way gipili. Parehas una ko paghatag na mo sa kasakong bugas. Sa among pagbisita sa sports complex sa lungsod kaganiha, anam-anam nang nangabot ang mga sinakong bugas. Gidugang sa mayor nga susama ra gihapon ang ilang gi-purchase kaniadto nga 43,500 ka mga sako. Mahatag na kini ngadto sa nagkalain-laing barangay sa lungsod sa sunod nga semana. Nag-meeting ko atong previous day mga kapitan. Ako nang ipasubmit ang mga tao nga kisa to matigaan. Kay harong hapsay ang panghatag ba. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Basta.